May adlaw ka natin tanan. Oh, hi ma'am, mahal mong Joy Hermano. Ma'am, happy birthday di ay. Ako mang hinaot o malipayon ka sa imong birthday karon. Kuan sa imong adlaw nga tawhan. Ug ma'am, salamat di ay sa imong natabang kanaho isip usa ka working student sa Baton Institute of Science and Technology. Daghang salamat ma'am sa inyong tabang nila ni Ma'am Alexa, ni Sir Ernest, o ni Ma'am Joy, o ni Kap. Salamat. Tungod din dyan ma'am, ako kung sa'yo naabot karon tungod ni sa BIST, sa Baton Institute of Science and Technology. Isip ko sa ka-working student dito, inyo kong nitabangan o nahuman ko tungod sa inyo ang pagtabang. O daghang salamat sa inyong suporta nilang Ma'am Joy sa una kay usahay kanino estudyante lagi ta kanang ma-shortage ta sa atong mga allowance niya kanang andam silang support kay libre ko tanan dito boarding house pagkaon niya to. I hope nga daghan pang moabot ni Ma'am Joy nga birthday niya. Ako mang hinaot nga daghan pod ang mga estudyante nga mo eskwela sa Baton Institute of Science and Technology. Sa kadtong ganahan mo eskwela dito, natay education, HRTM o business ad. Kay kung eskwela ta ngadto, secure na ang atong future kay dito ko gikan. Dito ko nag-working nga mayo ang ilahang pag-develop sa mga talent sa mga estudyante. Once again ma'am, thank you and happy birthday. Ako mang hinaot nga hatagan pa pag daghang birthday nga moabot sa imong puhon niya. Once again, thank you o God bless to all. Sa katong ganahan mo eskwela adto lang ta sa BIST sa Baton Institute of Science and Technology kay secure ang atong future kung adto ta mo eskwela. Once again, thank you and God bless. Happy birthday ni Ma'am Joy. O more birthday to come and mabuhay.